ni? Uy, unsa man ni? Yatis, unsa man ni? Bruh. Kini, mao na gyud ni akong gipangita gyud ay Boss Mulmul. Unsa man ni Boss Kinsin? Kini, kabantay ka ni? Oh, unsa man siya murag nag-monster? Wow. Mao na ang COVID. Ang COVID na. Unya karon, murag mapag yun ni siguro di man gyud ni nako masabtan ko sa highway kay siguro. Oh, Dati mangguna siya, ano ba kasabot mo na? Oh my God! Wow! dara. Ako, murag ako ni. Tanawa ra gud. Uy, ako gyud ni. Uy, ikaw man ni. Murag ako ay ng likod. Hmm. Kanaw. Pare Ikaw ni, tanawa ka. pamarog na ko, pare pamarog awa. Oh, awara gud. Kini. Budoy ni, dako kay ulo. Dako ulo niya, dako ulo. Kinsa man sa budoy? Ato, awa ka kay ilana day. Wa. Ay, si Budoy. Asam na ito si Budoy? Ke! Oy, Boss Kinsin! Naro ko dere! Asa naman ko? Asam na si Budoy, ke! Nakatabo ang ubana. Nalibong! Libang bitaw ka karon, pangitato dito ka. Ang ilan! Pero! Kini, yang unsa man, mukuyog ka na mo. Ay asam dai mo. Ato ning pangitaon kay kini manggod, kini si COVID no, COVID dap ba. Titing hudasa kay ini daghan kini gipang pampatay ng mga tiguang. Samot ato mga tiguang, samot ato wa nagpabaksin. Bruh. Patay. Patay la hisgutan. Hindi kay ko ana. Ay, mao gyud ni akong Ay kaganahan kabu. mo sa gyud Sang ay. ganun eh, sang ganun. Ke! Tala na, mga to na ta. Aba, takot ni Boss Mulmul, boss! Ay kataw kung sako, wa toy problema ming ambak. Sama na pit. Ni ambak bro, kabantay ka na dira, ni ambak nawala na. Aw sito dayto siya raday. Oh, sito Amurag naguna na to. Paulion na ko to kay murag bantay tog mga umana mo dito kay Wow. may mga kawatan pa dire. Ay basig mo tunga tong talit. Di ba ni siya mao? Murag Buaya ba? dili ni siguro na ano. Di ni mao. Ah, ta ato na ta. Sige. Kung mao na istorya Magkoyo na. 羽ばたいたら戻らないと言って目指したのは青い青いあの空 Musang griya. Ay asa man dito, boss? At mga to na talaga kita katong mapa-mapa nga Yes, si giraan. Budoy, boss! Budoy! Budoy. Kausa lagi to kung katak-an ni Budoy lagi nga piting nagaan. Amo man to naglumbag panagan. Ay, tinala gay ko na wala kasunod. Na, asa na po ka tong kanahandag ko ron. Meanwhile. Bruh. Aman to sila! Pistol na wala man nun! Boss Kinsin! Ke! Aha naman ka, Ke! Ang tigwalaan naman pugoy! Impas na bukong Boss Kinsin nanay, nawala naman pugo! Aha, puno ko sila pangitaon! Boss! Ke! Boss! May Ke! Tuloy, aha, man ko sila eh! May pagwa ko ni bulag lagi, may pagwa may gabulag og dagan, giaha ko eh. Dali ara kay nawala niya eh. Sao na lang man ko ane? Ako ra isa. Boss. Ah! 5 hours later. Murag mao naman yung galana ba? Mao na gid ni hapit na gid ni nagkita ni Boss Kinsin. Nararamdaman ko na. Malapit na ako sa kanya. Boss Kinsin, magkita na ta! Grabe! Kapuya ay! Naman ka, Boss Kinsin! Bruh. Kuya, ay! Uwi siya siguro ko dire.
Meanwhile, Muna din yung bata-bata. Ini mauni og kato si Budoy, kato mo ray kay nako kusog mo kay to manilhig. Unsa man ikabuga ni hilak-hilak man ni ganiyang bruh. anak sa bata. Alangan dili mo hilak busmol-mol. Na kaning mao gi among training ting haguan. Kay para sa among kontra na pitipong sakita. Nang May hilak pasikakan ko. ko ani. Hala, pasikat. Ayaw nagdaghang yama-yama ako. Ay. Talaga pagkuan diha mo sukol manung kag Ay lagi. Sige. Tamang lakaw na ta kay atata kay tuon pa to nato si Budoy kay aktig now. Murag si Budoy man to boss. Asa man? Katubos ay nagtoko. Tukong bagol nga. Dolon ginako boss. Ito daw. Murag si Budoy dito ba? Katinglangan. Laro ko sa iyong mga mata. Ulo na ko eh. Uy! Ikaw din na, Doy! Ikaw! Ikaw din eh! Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Muling pagbigyan ang pusong magmamahal. Di asa man kagikan, Doy. Nabulag lagi ka sa ako nito itong pag ginaganay na to. Ay naunsa. Ning shortcut di ako. Nagtuo galay ko nga nag-uban day ta pagando. Paglingin ako sa wala naman day kaya. Kalayo ko yung shortcut, God. Mao lagi. Kaya natin hindi ka di ay. Bruh. Ano nun, mangguro ka, dira ka na sa'yo ng pagtutuunin mo. Lamig ba yung pakot, ay? Kamaot taon yung shortcut ni mo, eh. Mataka-taka na mong nagsuot sa kalibunan. Kalamig doon mo sa karang ko, eh, na. Abi guna ko tong shortcut dito pero murag di man to shortcut kay tulo ka buntod akong giagian. Walo ka sa pa. Damn! Ya, pati man dugayan ako naabot yan, natigwalaan ko yung kuri mo. Oo, gani. Iadto sa kalasangan na nakainkwentro og dako kayong mga dako din kayo kung sawa. Wow. Patay, oy. Bus kimchi na to, nangita. Hama rin siya guys. Oh, Doy! Ano naman lagi ka? Patay! Maog yun na akong katakaan yung duha po, no? Una-una po mong panaga na, lumba pa mong panaga niya. Pirting, saan to, shortcut na. Pirting layuan naman kayo mo, dugay, 5 mika oras, tinabi din, ikaw, wapa ka. Siyam na gagikan. Doy! Boss. Ikaw ramay wakabalo sa mong mga plano-plano nito, ay pirting plano-plano na mo rin. Ako kabalo kay layo, kay ko. Suga nga, ito inyong gilakilakan mga ito ni mo, Doy. Rero-ro. Naman din ni mong bodoy. Ayaw mo, nakalimot yun eh, busmol mo, nakalimot yun ito pailailan mo. Amin yun eh, mawala ko pinakakudyan mo. Na, humilak. Kini, mutiabaw na eh, gusto kayo, oh! Chill. Kailan naman kanino? May kang pilit May mga sakop. oh, may Amin nyo. Amin nyo. Amin ako kay. No. Sira. Alert kina, alert. Talikod daw, talikod. Pamarong nga. Ayo ka. Doy. Ay, boss Mulmon. Pero nato na nislang ingnan nga, ini lagi yung plano ha. Oh. May plano din yun. Sobre na boss. At tuon na nato ni kay, oh awarang, amay, kaila ka na. Sama na. Wala, ilaila. Ano ni ang nangyari sa mga COVID? COVID na dap-dap. Kasi gawa ka lang COVID. Ha? Kaila na? Aw. Kaila, oh, awara god. Dayon. Ato na ning atuon karon dayon. Isa pa man ang dugayan. Mao no? Ikaw rabay dugayan kayo. Sing na. Diba naman po niya ito Bruh. Tala. Aysa ra gumul. Murag mao naman siguro ni ang starting sa atong kaming mapahan eh. Murag mao na ni no. Dara kini. Naikahuyan. Naikahuyan nga re. Ikaw yan yun, sakto na ilubi. Ah, Kahoy lang santo. ako. Ikaw man no. Ako.
Kini si Budoy kay dako gulo. Amo na si Kini Budoy. oh kini si Mikey murag mao gini log. Para sa ato gini, para sa ato gini kuan. Murag unsam ni sub. Oh, mao man ni katong gidagadagan na to niya. Oh, Itong ibaklayan na to, dra-draw. Tuyok. Ay. Uy, moagi pa day tag subaan ni day. Suba ba ni siya? Suba na o tanawa. Suba di ay. Klaro Wala. ka nagong bato. Sa ato pa mag-amping dani kay naay mga buhaya. Buhaya. Bebe, mao na ni. Mag-amping lang ta. Sige. Ako yung una, Boss Vincent. Ikaw bitaw nagpalig-alig na po ka ha. Leave it to the expert. Ito na yung sige. Pasibat, may nakaabang na panganib dyan ba? Kita ka sa mapa dako kay itong buhaya. Ha? Buhaya. Buhaya. Tanawa ko ha. Sige. Ikaw at ako ay mga mandirigma. Ikaw at ako lalaban sa ngalan ng pag-ibig at kapayapaan. Gapang matapos umahon sa pagkadabati. Tandingan, wala naman Boss Molmol. Anay mo mga bata-bata bustin din ba? Expert din na sila. Kana mga expert na mga kuana mga. Ito na dapat na, gusto na mga kuana. Agay. Kasi kayo. Kunin lang na info. Nga, tala na. Sa ako muna. Ng buhay, isa kong sundalo, kawal ng bathala, wag buhay mamatay. Ito ang magpapatunay sa pag-ibig ko sa buhay na sa akin ay binigay. Dalangin buong puso, biyang kulay at tagumpay. Kahulugan ng pagiging tao sa mundo. Kahulugan. Ikaw at ako ay mga mandirigma. Oh, ikaw at ako lalaban sa ngalan ng pag-ibig at kapayapaan. Naniniwala magkakaisa, lalaban sa ngalan ng pag-ibig at kapayapaan. Naman, tayo yung nabantayan din. Pero huwag man ka siguraduhan ng ato-ato. Nakaingan man tayo siguro. Pero ba yung direct aduwa sa dalan? Delikado ka lang tapos napay subang ka pati na para. Daghan pa kay buhaya. Delikado kaya itong kinabuhi ba? Unya. Pero man kapuya baktas-baktas. Niya ahak na madulungan eh. Ayaw nagdagang reklamo. Dra kita ka tong mapa na to. Diba? Kita ka ni? Isa pa din. Kuno si mong ilong ron ha. Tala na. Oh, tala na. Tay sa. Sa ba? Sa basa ka ni? Oh. Kuha ka basa. Apakot mo. Isa man na pagbasa na. Pasabot ana. Oh. Kita po diri mo agi. Ano man? Kaya ang lolo ni Limok ni Boss Mulmul ang tagiyanan. 5 hours later. Buskinchin lagi. What's up mga bossing? Shout out di ay ni Moon Angler na kini siya nga kuan among idol jud kini siya og sa tanang Salog Valley Angler og ni labaw na ni historiador subscribe mo na guys og unsa pa gyud Tap day ni Melchor Indira. Nadra sa Inway. What's up na? Shout out ni Genevieve Mamalias diya sa Mabuhay og sa ako ang mga squad sa BSN Filipino 4 og ni Mama shout out. Shout out ni Sir Jerlan Jai Itolye sa Blancia. Shout out. og labaw na ni Joshua de la Torre kini nagpanuti si mukaon gyud siya balas shout out ko na Shout out din ni Ma'am Charity no. Baka ma'am. Mom's Grill. Baka naman. shout out guys. Woohoo!